Tay. Unsa naman ka, tay? Ako ba? Dugay na ako nakapanitan nimo hanggi ubo-ubo nimo murag dahi kayong ubo. Unsa man ka? Undangin sa nasi panagat nimo. Siguro kaning sige nimo kabasa ba? Tay. Dangi lang sa ha. Ay nasa kapanagat karon, tay. Ako na lang say bahala. Mag-diskarte na lang po ko ako atay para ako na lang po mo atiman sa imo hatay. Kay, oh, umuubos ang gahi ah. Ha? Basig. Ayaw po pagkuhan po ka lang. Pag tinarong lang po kayo. Titiingon nga. Ariyan ang uban. Nakotahan. No gani tay, ako mo diskarte ng po ko tay. Mangita kong trabaho. Bahala diri dan sa duol para maka lantaw-lantaw ko sa imo ha. Tayo uban ron nga. Tahan, maayang lag. Himtang pero lahang lawas, mamay lang kuan gyud. Ay pagingana ako na. Ay ginutan gyud. Sige lang na sila tay, kay mama po da ilahat tay. Ako di ko pa maginana tay para sa ilahat tay. Basta ang ako atay nga magkuyog gihapon tang duha. Ako gusto ko mo trabaho tay. Kung makatrabaho ko tay, magduduha po ko tay. Gumikan ka sa imong gibati, magbisod ko ubiya sa imo ha. Huwag mo atiman sa imo ha diri atay. Silang kay maningkamot ng gusto ko. Silang kay Kaya pa man gamay. sige lang kay maningkamot lang po ko tay nga maka diskarte pud ko bala ginagmay. Basta na ako ikapalit sa imong pang tambalin mo. Sabay kinahanglanon an imuhang gibati nga grabe naman na imong ubo buti naman gahiya. Ay lang sa sipanagat tay ha. Ay lang sa magdiskarte ha. O sige na. Yan diri na sa kami tas magdiskarte para na ko'y kadapat sa imuhang tambal niya ha. Oo. Sige diri sa tay. Sige. Ayon. Ninong, Hoy, mayong buntag ni mo nong. Dilen! Bilaki naman ni mo eh. Sino tuyo na to? Nung lang ta ko ihangin sa imuhan nung ba. Sino ka na? Pwede kong maka-extra drian nung bagtig bandol lang ko sa mga kahoy nung. Kay may nalang makatabang-tabang ko ni tatay ba. Kasi tatay manggudron nung sigirag ubo-ubo ba. Dugay na po na iyang ubo. Munang nag-uol po ko nung. May nalang na ko kapalit sa iyang tambal ba. O ba? Di naman ako siya patuog dagat nung. Kay kalingaw ra magbasa gud ing iyang lawas gud. Muuli basa. Mao siguro na hinundan nga nag-ubo na siya ron. Sige, sige. Kanang kahoy daw, ibulad dyan ha. Para mauga, kung mo man nag-uga na, ibandol kang PC na dito. Kuha lang PC ha. Eh, gusto makani mo extra kang income karon, sige ka na buhata sa ha. Nung salamat kay sa imuhan nung Oh, ha. sige, sige, sige. Basta ikaw. Pag minum. Atong PC anong no? Oh. Hey, Linlin! Tay, nagwasa makadiri ah. Ay, nag-si-highs. Naantay ka dito. Oh, inangyo ko kanino nga mag-extra ko sa iya, tigbandol og kahoy. Ay para na ko ikapait og tambal sa imo unya tay. Dako sa makadiri ayo si pahago ba ko nga dito ra ka sa balay. Di wagi ko mo sugot mo nga managat pa ka kay di ko gusto mabasa pa ng imong lawas kanunay taga-uli nimo. Tay, paminaw sa sa Sininong pag-iimuhang ari ano kuan? Tabang? Oh, magpasalamat kay kung nino kay iya po kong gitugutan na nak-extra ko. Kumpiyansa sa mong nino kay adarit sa bala. Ako na ikuan sa kong sarili tay basta na ako ka-extrahan tay para ikatambal nimo. Sininong bahala na siya tay kung mga darit na siya basta ang ako atay pag panarbaho man ako at tinarong man ni ako atay. Kabalo naman tang ninong na darit yun na siya so Ang ako lang ba nga talaga na ra ba ka? sige na tay pauli na to tay. Kaya magkuan pa ko diri sa kahoy atay gusto ko kong ninong ani. Ito ha, bantay ha. Lagi Kumpiyansa ang ninong. lagi tay sige na pauli na dito ha. Oh, Pagkuan sige. di mo pasingot ba. Oh, Linlin. Ninong, okay na diri anong nagplaster na ako talang kahoy. Kung ugan anong Ayo.
Nong, Sa Lin. kaya ako pwede na akong maka-out sa'yo, Nong. Kaya mo ba'y try kong tambal ni tatay? Muli hindi ka Lin. May sa ta? Ay, di na, Nong. Dito na ako sa balay, Nong. Kay, si tatay po, dabuul po ato. Ay ko. Ano sa akong mataga? Balik lang dito mo nakikinanglan. Salamat kaayo, ani, Nong, ha? Sa ikaw din, lima, maparik. Ha? Sige, Nong, sige, Nong. Tay, maligo sa kadali, tay, ha? Tay? Okay ra ka, tay? Tay? Dali, tay. Dali ta sa gawas, tay. Pag mabantayan ta ka. Ayun, grabe naman yung panala ng utay. Lingkod sa diri. Tay. Grabe na kalala na yung ubo ba? Madyo tay kwarta, tay. Tay, wala dyo ko ilain kaduulan, ano, tay. Nara dyo ko isa ka tao nga ako kaduulan, tay, para mapacheck up ka. Kaya nabala ka sa pag-aayo, tay, ba? Saan na yung dolan? Basta, tay, siya radyo'y makatabang sa imuha, tay. Eh, grabe yung manato kalisod ka ron. Siya dyan ako nahunaan, tay. Tay, ha? Maligo sa kong kadali, tay. Kaya paningutay mo rin. Kadali lang sa tay, ha? Hulat lang sa diri atay, ha? Ha? Dali. Lingkod sa diri, kay. Nasa kong atuon kadali, ha? Ninong! Ayo! Ninong! Uy! Uy! Linlin! Saka! Sa may tuyo ni mo? No, naon to tuyo jud sa imuha jud no. No, ay kong tabang no. Kay si tatay lagi no. Kay grabe na jud kay iyang gibati no. Wa jud ko ilain kaduulan no. Sa magklaseng tabangan na? No, nangyan na lagi mi kwarta no para mapa-check up na ko si tatay. Nya makatumar po check tambal na tarong no. Makanang kuan jud sa iyang ubo. Di ko magpasagat og pamalit og tambal no. No. Bangis sa amin nung bi. Wa jud So, ilain kaduulan no. Mangiram ka kwarta na ko. Oo. Kabalo na ka, Linlin. Na ako'y kondisyon, Linlin. Basta magpahiram ko kwarta. Masa man ang kondisyon no. No. Kabalo na ka, Linlin. Ay, napamunta na. Ikaw, kung sugod ka o dili. Narasi mo kung gusto pa nimo makapalit og tambal para sa imong papa. No. Alam, matrabaho ko sa imo adlaw-adlaw no. Kaltasan lang imo ako sweldo no. Dili lagi na pwede, Linlin. No. Maloy ko ka sa mo ano. At siya pilain ka doolan no. No, maloy ka sa mo ano tatay no. Sugod lagi ko. Basta na'y kondisyon. Saman. Sugod ka o dili? No. Nung para lang ka tatay nung ma-okay lang siya nung kasi gusto ni mo nung buhato na ko para lang maulian si tatay. Araman dahil na din. No. Tay? Oh, Linlin. Tay? Oh, Uy, Mayo. Nya, okay na natin mong tinanong. okay na. Tay, Oh, happy kay ko. ngano man. Kay sa pila ka bulan, tay. Okay na jud ka. Di na ako mabala ka kay sa imuha, tay. Laybay ato, anak.
Isa man Ang tay. tanong ko, asa ka kwarta? Kwarta. Gamit ni mo. Ah. Tay, Oh, nakoy giduulan nga isa ka tao nga siya nakatabang sa tuwa tay. Siya nakatabang sa imo ha. Nga maayo ka. kinsa man. Basta tay, ay Eh, nalalaman Dako na ba tay. itong kwarta kay balo ka nga mahal kayo itong mga paliton. Ako ang tambal. Atay, ano lang hunahunaan tay. Basta ang importante na okay na ka. Diba? Mangta na lang ko, kinsagod. Basta tay, ano lang yun na atay mo na ako atay nga. Malipay na ko nga nakita ta ka nga okay na. Komportable na kay ko tay. Sa linlin. Tay? Dako na kayo magkasuaban ang imong lawas ba? Buntis ka? Tay? Oh, Tay? saan mo kumentiyan no? Naon ta ko'y gusto pa disulti ko sa inyo tay. Ang tama pa sa ilo ko ninyo tay. Ano sa man? Tay. Tama imo paghinala sa kuwa tay. Buntis ko tay. Buntis ka? Ha? Buntis ka? Ano sa may nagpabuntis nimo? Sa ilo ako tay sa kong nahimot tay. Ibuhat na po na ko ang tanan tay para sa inyo tay. Para sa kuha? Maayo ka tay. Ano ko na ay mahunahunaan tay. Para lang maayo ko? Hindi. Kung ano imong lawas? Para lang sa kuha? Para sa inyo tay. Hindi gusto nga makita kang nagibati tay. Kisa may tag-iya na? Ha? Si Ninong tay. Sige, nung pag-yun mo? Ha? Di pag-iingnan ta ka? Di kang kumpiyansa na? Wala na ang ako ang lawas imong ipasagta. Kung dili imong lawas mo imong ibaligya, parang ako maayo. Tay. Wala ko maginanglan, anak. Tigulang naman ko. Buhaton dyan ako ang tanan tay. Para maayo na dyan ka tay. Wala ko maginanglan, anak. Ang ako lang, dili imong lawas mo ibaligya. Nga maayo lang ko. Okay lang ako'y makuantay basta nga ikaw nga dili lang ka kuantay nga mawala ka sa kumana ko gikahadlukan. Tay, okay na sa kuha tay. Misi mo sa paybuhaton sa kong lawas tay. Sige, pila pa kung paano tay. Basta nga ikaw makita lang kang nga okay na ka tay. Ingnan ka. Buhaton na ko ang na para ni mo tay. Di ka pa adtuon manarbaho diha. Ang ako pag yung kupare. Ha? Ano ko'y like kaduulan tay kung sininong lang. May lain. Ano, sarili na ko akong hatag kang inong para mauna. Ayaw lang ka. Wa ko magkinanglan anak, ha? Wa ko magkinanglan anak. Ha? Ang lawas imong kuan sa ako, ha? Tama pa sa hilo kung imot ang naimo na ni. Ito ka pa sa ilo nimo. Naayo ko. Gumikan anak. Wala ko'y laylo ka na unaantay sa akong Daghan pa kahadlok. ka hunahunaan. Dili ka na imong lawas. May pa yung nawala na lang ko. Tay. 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 Tata. Tay. Punto siya balay. Pre! Pre, saan pre? Yung sa'yo mo akong anak, di mo mo ipabuntisan? Ha? Di na lang ako nasala pre. Sa dili sala. Sini duho sa kuha. Nangayagtabang. Ako nang giyatang yang ipangayo niya. Abi kayo nangayog tabang. Imo pabuntisan? Langan pre. Ngano ba yan? Anong suko magay ka? Pre! Iisip ta kay ikaduha kang amahan sa akong anak. Paano sa imong gibuhat? Oh pre. Ha? Magumikan ako. Nayo ka. Ha? Kanang tambal mo giniinom. Di ka na ko na.
sa may buhat nimo. Ha? Luna, pre! Please, basing ka sa kong yuta, ha? Pwede di ka! Basing? Unsa ba ito na kunin mo? Sige, abot ang barangay ha! Abot, gusto ni mo! Okay, pag-abot, ha?